Oo. Nga din ang tanan natong mga pagpangalagad o pagbuhat diya sa tubangan sa Ginoo mahimong kabubuton niya kanang righteousness nga din mulabaw pa sa gibuhat sa mga Hudiyo kay matod pa ni Jesus Christ kung dili ninyo malabwan ang mga pagkamatarong ni mga Hudiyo matod pa niya dili gid mo kasud sa gingharian sa langit kay kanang gingharian sa langit is righteousness na. Unya ang mga Hudiyo, ingon ni Apostol Pablo, wala nila nakabot ng righteousness sa Ginoo kay nga naman gibuhat lang nila ang ilang kaugalingon righteousness for the law para sa balaod nga gisugo nila mo na kita dita magbuhat og righteousness sa gisugo sa Biblia. Bisan pag magtan-aw ta ining gisugo nga din mao ning righteousness dili nato nabuhaton nga kay gisugo na sa Biblia kundili ato nang buhaton kay atong gituhuan. Magunsa man ang gisulti dito nga diin kita magbalaan inaani sa simbahan. Ang nagbalaan makunyawan nimo na tuhui, mo bitay hinungdan usay magbalaan ka usay dili kay di man nimo tuhuan. Pero kung tuhuan na nimo kanunay gyud ka magbalaan, magbantay gyud ka nga di ka kaani dili balaan. Na magi panahon nga mana ka simbahan di ka balaan. Ako bisan ako dili ko mahimong takos. Ano mo yung ko Ginoo di ba di ko takos? Mo nang ningugi ko sa Ginoo, Lord, himo akong worthy diya sa imong atubangan. Kay sayang kayo matubang ko nimo. Di ka maminaw nako. Mo bitan ang Ginoo ray makahimo sa tanan. Siya ray nagbuhat ining tanan. Kining adlaw. Siya nagbuhat ini. Matod pa sa uban nga kani daw lain nagwali nga pastor nga napaminawan nako. Kadin pinaagi daw ni Satanas ning pandemic, motong rebuke niya, nagampo yun siya. Wa siya kabaw ang Ginoo nagpadalaan ng pandemic. Anong pestilence, mga gitawag kay usana ka warning sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Sama gutong panahon ni David, kinsa man day nagbuhat atong gitawag og pestilence nga nidangat sa panahon ni David, tulo lang ka adlaw 7,000 nga tao nangamatay, tulo lang ka adlaw. Mato hinungdan niingon ang Ginoo naluoy sa mga tao paundan niya mga manulunda kay ang manulunda mo ay buhat ato gisugo sa Ginoo mo na ang tanan mga itabo dire ang Ginoo mo ay nagbuot ana mo na nga kita manulod yuta ning balay sa Ginoo kay ngano man mo bitato ningon siya sa Isaiah nga kamo mga katawhan nako duol mo nako sulod mo sa balay nya sirad ninyo kay ang Ginoo sa makadiyot musilot sa mga tao. Mo na manulod jud ta. Ayaw gid mo biya sa Ginoo. Mo na yang gingon dito sa Matthew nga din ang kingdom is like a king. Matay pa niya din sa verse 11. Nga din nga nang-invite siya. Matthew 22 verse 11, the king came and to see the guest. He saw a man had not matod pa niya on a wedding garment. Sa verse 12, giingnan niya ang tao, friend, how come without wedding garment? Giyon sa manimo nga, wak man yun ka nagsuot o garment. Maninungdan sa verse 13, the king said, bind him hand and foot, cast him out into the darkness, weeping and gnashing of teeth. Gisugo daw yung mga sundao niya nga, gapusa na ilang tilog kamot. Masa nang mabot ang panahon nga din, nata sa kingdom sa Ginoo pero waday tay wedding garment. Ang Revelation sa 19 verse 8, ang bride granted jud na. Granted jud sa usa ka tawo nga diin Kristohanon ka man kinahanglan magsuot jud ta og bisti sa kasal kanang righteousness ba. Kanang meaning sa granted to agree to fulfill. Kung ikaw muduol, kung ikaw gi-invite, kung gusto ka anang invitation, gi-granted na nimo mag-cloth ug mag-arrange jud ka in fine linen. Kay ngano man kanang granted sa Ginoo, gi-grant na sa Ginoo, ang Ginoo ginag-ingon ha. Gi-grant na niya sa iyang asawa aron ma-ready nga i-fulfill yun na ang agreement. Unsay agreement nato nga kita mag-ready sa tong kagalingon nga magsuot ta og fine linen. Matod pa din sa dictionary to grant a request. Ato gyud tumano ng request.
Kay granted man na. To allow, to have. Di-allow kita nga magbaton kita ana. Di pwede nga diin mo ato ka lang sa langit, mingon ka sa langit, wa ka kabalo nga wa day kay bisti sa kasal nga diin abot dito sa langit kaslon man ta. Mo bitaw na iyang gingon dinito concede. Na matod pa niya without proof for the sake of argument. Kinanglan mo buhat yun ka na, i-concede na gina nimo. Wata na nimo aron paglikay sa mga agreement for the sake of agreement. Nga mingon nga rapture na mi ba kay iya mami sa Ginoo ayo na mo daghan pag-argue. Basta gigrant sa Ginoo na magsuot bitag fine linen. Bisan nasa tanan mga simbahan nangalagad sa Ginoo, required gyud ni kung ikaw gusto man mahimong asawa ni Jesus Christ kay siya man ang marriage of the Lamb. Siya man atong bana. Wanang gingon ni Apostol Pablo nga akong gingon sa inyo sa Corinthian, gihimutan niyang spouse to one husband atong bana mo na atong maker ingon pasaysaya. Dili gyud ta anak makaikyas mo na tanan mga Kristohanon kinahanglan masininaan jud na siya. Unsa mato isinina? Kanang gitawag a fine linen. Mo na ang righteousness. Ang righteousness sa Bible dili na nimo makit-an dayon. Kay bisan si David niingon gani siya open to me the gate of righteousness. Kay kanang righteousness tinago na tanan butang diri kining mga atong gibasa tinago ni since the world began. Mo bitaw na nga ang Ginoo mag-reveal ra ini sa mga tao. Mo bitaw na nga mga alagad sa Ginoo mo na iyang padaygan. Kaya mga messenger mo na ang mag-andam sa dalan sa Ginoo. Mo ni ako gisulti ninyo nga diin kinahanglan jud ta magsuot ana fine linen which is the righteousness. Mo na iyang gingon dinhi. Clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints. Kung kita balaan, ang mga balaan, matod pa niya, ang mga nangamatay nga balaan, mo'y una mamangon o katong mga buhi, iwit pusa nga mga balaan. Mo itong mga balaan, mga righteousness. Sa verse 7, ingon pa niya sa Revelation, his wife hath made ready herself. Ang iyang asawa, ang mga tao, pangasawon man yun ni Jesus Christ, mag-andam man siya dito og supper, marriage of the Lamb. Kinanglan niyang asawa ready, ingon pa niya, made ready herself. Kinanglan mag-andam sa inyo kagalingon. Dili lang kay ingon, nabi kay kita Kristohano, nagpabautismo ta, membro ta ng dakong simbahan, o gamayng simbahan, membro ta ini nga, kanang gitawag yun nga tinuod yun nilang simbahan, mo nang dagang mga tao nangita nga sila yun tinuod nga simbahan, na nagani ng gawas kung wali, nga matod pa niya nga ang tinuod gayon nga lagot sa Ginoo is Sabat. Ang required yun sa Ginoo is Sabat. Mga Sabadista, mga Amerikano dito, daghan na nagwali nga, ang tuwang daw sa mga tao kay ngano wala gyud nagsunod sa adlaw sa Ginoo. Pero kung imo ning tan-aw ng pulong sa Ginoo, Sabat is a rest day nga gihatag sa tao. Nga di nagyo kay pahulay alang sa Ginoo bisag unsa lang adlaw na. Ang ato diri ang gipadayag diri Sunday man. Muna nga kanang Sunday himuan na lang ng adlaw sa Ginoo nga din magbalaan ta kay matod pa niya Sabbath day keep it holy. Mag-usa man ang tama na imong adlaw, unya di ay wa nimo bantayin ng pagkabalaan. Useless ang gyapon. Sa Psalms chapter 45, verse 11, ingon pa ni David, so shall the king greatly desire thy beauty, for he is thy Lord, and worship thou him. Abi nimo ingon ni David, ang hari nato nga dako labaw, nag-desire na sa katahom. Kanang mga lagad magsimba kaniya kanang in the beauty ba of his holiness. Kanang naagid kanimo gyud nga tinuod gyud ka nga iya sa Ginoo, kanang mga iya sa Ginoo sa tinuod lang. Kanang gipakaon na niya og mga honey og mga oil og mga pure flour, kanang harina. Nya naa na siya mga suot sinina, murag sama siya sa rayna ba. Kadin ang rayna. Wa ko kay ng mga pagkaon. Muna ang gusto sa Ginoo kay ngano man si Jesus Christ hari god, di ba? May mo putang rayna. Muna usay wa nasabtan ni gingon ba? Naay gingon niya dinhi kanang mga beauty.
unsa nang pang beauty. Mo ito to kung gingon nimo nabasa na ko nga kanang peace, joy, gladness, ug kanang mga pag thanksgiving, kanang will of pagpasalamat sa Ginoo, kanang paghimaya nga kabubuton sa Ginoo. Mo bito na si Apostol Pablo nag-ingon sa Roma chapter 1 verse 21, although they know God but they did not glorify as God. O naghimaya ta sa Ginoo pero wala to himaya nga siya ingon nga Dios. Kay ngano man ang atong paghimaya dili kabubuton sa Ginoo. Mo ni ang usa example ako, ang kabubuton sa Ginoo is usa lang ka adlaw ang pagsimba. So wanay laing adlaw kanang Lunes hangtod Sabado aya pagbutang diha nga magsimba pag kay adlaw sa Ginoo. O bitaw ng mga kasimbahan na naa pag midweek service, naa pag another service. Wala na usa lang. And to keep it holy. Kay kanang holiness. Mo na ang beauty sa Ginoo, mo na giingon, worship the Lord in His beauty of His holiness. Kanang pagkabalaan niya nga tunay gid nga balaan ba? Kanang dakila ka o Dios. Manang muawit og dakila ba tinuod ba gyud imong pagani diri kara-kara ba ka muani diri sa panahon sa Domingo? Kanang sincere ba ka, loyal ba ka, faithful ba ka, willing ka ba? Naa ba na nimo? Kana mahibaw na sa Ginoo kung ikaw willing, faithful, ug kanang gitawag ug kanang sincere ka sa Ginoo kung magbuhat ka sayo early. Ganong early ang gusto sa Ginoo aron wa nay masulti nimo ba? Lain, gusto lang niya ang Ginoo. Dili na ta mag-mention og lain sa adlaw sa Ginoo. Mentionon pa natong lain karong adlaw karon Domingo dili na ta kinahanglan mag-mention. Kaya ang Ginoo siloso. Bitaw na nga din ang Ginoo nagpahinumdum nato karon ning gitawag og pandemic. Kay daghang kay tay kulang. Ingon pa niya diri sa Exodus verse 23, 12 and 13. 6 days thou shalt do thy work, on the 7th day thou shalt raise thine ox and ass me rest, and son and handmaid, and stranger may be repressed. Matod pa niya dito sa Exodus, ingon sa Ginoo ngadto kang Moses, morning commandment niya dito sa mga tao nga iya sa Ginoo. Unong kaadlaw buhatan ninyo tanan trabaho, ug ikapito nga adlaw pahulay mo uban ang imong mga baka, mga mananap, papahulayan na sila, ug ang anak sa tao, ug ang inyong handmaid katabang, ug ang mga dumulo o mga bisita nimo pahulayan na aron sila ma-refresh sa ilang mga hago ba, makapahuwas ba. Mo bitang gikuha ang mga Israelite dito sa Ehipto kay ngano man sige na sila trabaho na sila adlaw nga pahulay hangtod mamatay mo tong gikuha sila sa Ginoo. Pagkuha sa ila tagaan mo og pahulay kay dito sa Ehipto wa mo'y pahulay. Mao na karon natay holiday. Mao ni kini kung kita iya sa Ginoo kaning Domingo mao gyud niya tong pahulay alang sa Ginoo. O kaning adlaw ni gipanalanginan ni sa Ginoo. Iya gyud ni kinahanglan ma-convince tayo ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14, ma-convince kita, kuan kita ba? Madasig ta. Matod pa sa 13. And in all things that I have said unto you, be circumspect. Nga matod pa niya, kinahanglan magmatarong ka, kanang circumspect, attentive to the consequence of one's behavior. Kanang ang imong behavior ba? Tama ba? Kanang sakto gyud nga behavior nimo. Nga matod pa niya, be circumspect and make no mention of the name of the other gods, neither let it be heard out of thy mouth. Sa adlaw sa Ginoo, para kumani ta diri ayaw mo pag-istoryahay sa inyo mga pinulungan, ayaw na pangutanan sa oy yung sa may mo gibuhat mga kasimbahan ng pagabot simbahan chismis, istorya mahitungod sa mga business. Unang nawala ang beauty sa Ginoo. Nga mao kani ang commandment atong una sa Ginoo, dili ka mag-mention og mga pangalan sa mga lain nga Dios. Kaba mo kanang lain mga Dios? Kanang usaya atong una kanang parehanan ng laag do
atong unang panahon pa ni pandemic ba nga libre pa ta magligo-ligo sa gawas. Nagabot yung simbahan. Uy, asa mo mo itong Domingo? Nalagi mo sa Facebook, nag-post lagi mo. Awa na, kisgutan na ang Diyos. Kanang kalipayan, Diyos kalibutan. Abi ni mo kining kalibutan. Natanan diri Diyos. Ang nakahatag kaninyo kalipay. Pumitaw na ang Ginoo siloso sa sinugdanan, ingon pa ni Diyos, di mo kalagad sa Ginoo, kaya ang Ginoo siloso o balaan. Magsilo siya kung doon na mo i-mention na other God, nga di po siya gusto, matod pa niya in 7 days, ayaw gyud mo paghisgot. Na dili po gusto makadungog ko sa inyong bakba na. Pumita itong ang Isaiah 58:13. Sa diya nga moabot gani ka sa Sabbath day, o nang giingon, muingon ko ninyo nga, ayaw mo pag-isgot sa inyong kagalingong pinulungan. Aron dawaton sa Ginoo ang inyong paghalad. Aron ma-beauty ba? Muna, kumani mo din unsay imong buhatan, kung unsay katungdanan nimo diri, lingkod diya. Huwag na ay magsaba, wag yun na, kaya ang Ginoo nasa tumatubangan. Mutuo ba mo na? Muna ang Ginoo sa tinuod ng buhay yun siya. Muna ang dili natin siya pwede nga din kita, mo atubang nga baliwala. Ang Ginoo mo na ang pulong, mo na ang gisulti sa Ginoo, tingog ni sa Ginoo. Na din gusto ang Ginoo nga simbahan na to siya sa pagkatahom sa iyang pagkabalaan, kaya ang iyang pagkabalaan perting matahuma. Na maunay mo protektar na to bisan asa ta. Siya mahimaya na ta. Mahimaya na siya. Kaysa tinuod lang ta ng mga Kristohanon gitawag sa Ginoo aron maghimaya sa Ginoo. Wala ta tawag aron magsimba, maghimaya. Mo bitaw na ningon si David nga, why thou hast mindful of me? Nganong nagsige man ka og gunahuna nako? Unsay tubag sa Ginoo? Because ikaw gibuhat sama sa manulunda o ubos-ubos lang sa manulunda, gikronahan ka og himaya og dumog. Ikaw na tao sa kalibutan doon nagyud kay kinaiya paghimaya og pagtahod sa Ginoo. Sa adlaw niya tahura gid ang adlaw niya. Tulo ka butang ang wala nato nga gibuhat. Ang pagtahod sa adlaw, ang pagtahod sa balay, o ang pagtahod sa mga magwawali. Gani ilang gipamatay ang uban mo ning gingon the kingdom of God is like umotod pa niya ang mga servant niya gipangsugo tanawa naidiwa nila tahura di mi mutuwa na di mi manganha diha dili mi magsuot og fine linen kamo pag-abot sa panahon gamay na lang ang panahon mangutana mo kanusa moabot ra na pag once gani nga naa koy mabasahan now is the time basta muwali na po ninyo mao na kaya nga naman, nagapangayo man ko sa Ginoo. Eh, dili man pwede nga din kita magsige lang ito. Suti ako, bisan ako Ginoo, magwali lang ko nga dili ko kay balo. Kanus aka muanhi dili, kanus aka. Once gagani, pabati na sa Ginoo, nga din, mo na akong gingon, ang usa ka butang, nga din, naanatay freedom. Kaya ron, mahimo na natong gitawag og wanita simbahan, malipayo na ta, di ba? Wanita sa simbahan, karon wa tay kalipay. Sige man tag panampong sa tumbak ba? Wanang pag-abot sa Ginoo. Pag once gani na, iingno na gani na sa ato ang government. I-lift up na gani na. I-lift na niya. I-lift up, i-lift down. Wao na niya. Muna na ato ang redemption. Tagaan na tag-extension. Gamay na lang na, short time na lang na. 4 months sa mga ganing gingon dito sa Biblia. Pero kung di mo to, wala na. Ang importante, mag-ready lang ta, di ba? Maggamay o mataas. Ang importante, now is that time mag-ready yun ta. Kaya nga naman, kini pandemic, ilhanan man eh. This is only the beginning of sorrow. Pero alang sa mga nangandam, this is the beginning of gladness and joy. Kaya nga naman, hapit yung balik ang Ginoo. Pero katong mga, dili iya sa Ginoo. Mo na sinugdanan sila kagulanan. Kaya nga naman, naapa may sunodan eh. Great Tribulation. Salamat ganita ini kay nga naman makasimba pa ta. Pagkabot sa Great Tribulation, wala na yun. Kay mo man ang muhalat diri. Ang panggobyerno di naman musugot. O bitaw na sa pagkakaroon. May musla na to ang panahon. Muna nga ang tao gayod, kinahanglan adunay guidance sa pulong sa Ginoo.
Matod pa niya din sa Psalms 29 verse 2. Give unto the Lord the glory due unto His name. Worship the Lord and the beauty of holiness. Mo bitaw na nga sa iyang pagkabala atong ihatag ang iyang pagkatahom. Bala ng Ginoo ang musimba kaniya kanang mga matahom lang. Kanang higugma sa Ginoo ba nga di samtang si ang Ginoo ni ani dinhi time of love na nga ikaw gigugma. Kaya nga naman gisininaan man ka sa tanan, gidayan-dayanan ka. Mo na higugma po ang Ginoo sa katahom sa iyang pagkabalaan. Mo na nga dili ta mag-mention. Ni sa atong baba, ingon sa Isaiah chapter 26 verse 13. Ingon pa ni Isaiah, O Lord our God, other lords beside thee, matod pa niya, have had dominion over us. But by thee only will I make mention of thy name. So, ingon ni Isaiah, O Ginoo akong Dios, kanang uban nga Dios, gawas kanimo lang. Nga matod pa niya, nga ikaw nagdominar kanako over us, kanamo. Matod pa niya, but by thee only will I make mention of thy name. Ikaw lang gud ako ang isgutan. Dili ng laing mga Diyos. Muna bitaw say magtanaw ko na magwali ang ilang mga testimonyo about atong tao nga naayo nga giwali sa pastor. Kasagaran mga Amerikano anak. Ilang gihimong illustration tong tao nga naayo sa Ginoo. Ila pa ganing ipatestimonyo, testimonyo daw aron ang mga tao ba makibalo kung Ginoo nag-ayo sa Ginoo. Lain-lain man ta og relasyon sa Ginoo, di ba? Mo bitaw na ayaw mo pag-mention og lain diri sa tubangan sa Ginoo. Ako di gusto nga daw na mo testify diri. Nawala ang testimony diri kay ngano nahibaw yun ako na kay ngano man dili na ta mag-mention.